isip panapos sa pagtudlo ni Kristo nga siya maoy punuan unya kitay mga sanga nya magpabilin ta diha kaniya kon atong tumanon ang iyang mga pulong labi na gyud ang paghigugma sa atong isig katawo sama sa paghigugma niya nato. Ang katapusan niyang gisulti mao nga dumtan mo sa kalibutan. Dumtan ta sa kalibutan. Sakit paminaw, no? Kana bitang magsigi kag higugma niya ang isukli nganha nimo sa imong gihigugma mao ang pagdumot, ang paglutos, ang pagbudhi, ang kalagot, kanang hukman ka in a negative way. Kana bang i-misunderstood ang imong expression of love ngadto nila? Ganahan mo ana? Adili? Mauna. Mauna usahay kita magmahay, mag-self-pity. Sa may nabuhat na ako, nagtinarong manta ko, wa manta ko'y gibuhat nga daotan, gasigi manta kog tabang niya, gasigi manta kog pasaylo, nagsigi kog sabot anang iyang bisyo, kanang iyang kabuang, hasta nang iyang pagsigig libak, ako nang gidawat, nyag naasay panginahanglan, ako lang gyapong tabangan, nganong sigi man lang gyapon siya ani, gipulan ako. Mana ang tao sahay, no? No, na siya. Kaning mga anaka, giatiman ko nig maayo, purti lang gyapong tapulana, di yun kasabot sa akong isulti. Unsa pa may kuwang akong buhaton. Mga nana man ta. Ya, saman. Karon nakasabot na mo. Nganong mahitabo ni siya? Kay matod pa ni Kristo, wa man gud sila makaila sa nagpadala kanako ug wa sad sila mudawat kanako. Busa kamo nga akong gisugo, di sad mo nila dawaton. Nya kay ako ilamang kong gilutos, ako ilamang kong gipatay. Akamo sad di dili pwede nga mulabaw mo sa inyong agalon or inyong magtutudlo. Wa jud kunoy tinun-an nga mulabaw sa magtutudlo. Di ba? Ang magtutudlo gilabaw kunya kay ang atong Ginoo si Kristo gi misunderstood, gitagaag false judgment, gisaway, gikiha, gibudhian, gilutos o gilansang sa cross. Kita sang musunod ani sa may mahitabo na to. Maliwat gid tang Kristo, lisod kaayo nga kita gasigi tag angkon nga gasunod tang Kristo, pero di ta muliwat niya. Kinsa dinhi ang ganahang maliwat ni Kristo, kanang mapareha ni Kristo ba? Ta sa kamot. Anong anak man? Ana ba taas ba? Ana asos, maayo kay sobra katunga. Kamong uban nga wa mo pataas, asa man mo gustong maliwat sa demonyo? Adto mo sa mga manlulutos, adto mo anang magsigig kontra, magsigig pangaway. Muna'y ganahan ninyo, kanang mahimo mong pikon kayo, na kundi lang matuman imong gusto, masuko na kagmaayo. Ganahan mo, ana? Kanang ang mga taong nagbuhat og maayo, nagtugaan sa tinood, imong kalagutan, kaya naigo kas pagtugaan niya sa tinood. Labi nagmaingon siya, kani mga bakakon na masuko ta kay naigo bakakon kamong mga daw og yuta kamong mga igihan kay nang inyong mga balay nang kusog kayong mangigi anang mga tanom ana masuko ka ana masuko ka sa magsulti ana aliwat kas demonyo kanang makigbuwag anang mga gipakaslan nga asawa, gipakaslan nga bana, tungod lang kay wa na magkasinabot, makigbuwag, kana, liwat mo sa demonyo, nga masuko ka na, nga tinuod mo na, kanang magsigig puyo-puyo, nga way mga kasal, ana, liwat mo sa demonyo, kay sala na, kanang pagsigig commit anang fornication, adultery, pangabit, ana, sala na, maigo ka na, sakit ba yan, no?
di mong sakitan sakit oi labi nag ako mo igona na sakit kayo sakit man gani nang nganlan kag batignaw madigit ikay gahimo ana sakitan man gayta na usahay ilingi ako na nay mong tupad ing na ganahan kani akong naw ing na nawa di ba ululuhan ka na oh nindot oi nindot pero inig taliko lang na batik ni mong naw na oh niya masukot ana nga di man kita gahimo sa atong naong labaw na gyud ug ang atong binuhatan na atong yung gibuhat sa wayon pagita mao na matud pa ni Kristo kun ang tanan nimong ang tanan atong gibuhat mao ang pagpaningkamot sa pagtuman sa iyang mga sugo unya human dayon kontra huntas kalibutan paglipay ngano man nahimo na karong tinun-an ni Hesus liwat na ka ni Hesus ang kinabuhi ni Hesus imo nang gipuy-an mauna malipayon kaayo ang mga santos nga gipanglutos labi na gid ang mga martir nga gipangpatay wa gyud santos wa gyud tawo nga nahimong balaan nga wa moagi anang gitawag og paglutos persecution sa wayon butang-butangan kana ba dayong katubitan sa una adili ko santos ha yawan on man sa ko pero kana bang pagsunod sa Ginoo ba organize mi og kuan grupo dito sa bukid atong mga 1984 ga organize ko og youth group kay ako manahon na maglig-on mi sa pag-alagad sa simbahan oh gikasaba naman noon mi sa akong mga uyuan sa among mga ginikanan kay ilang gitan-aw nga basig mapunta mi ngadto sa pag-apil sa mga NPA grupo-grupo kuno meron mo apil na sa mga NPA awa man koy hunahuna ana mo apil sa NPA ako dadon na ko simbahan sunod na sa giyon na huna sige mo adto dito usik-usik anang oras usik-usik anang oras pag-adto anang simba-simba anang choir-choir ana gasto pagkwarta mo to ilang imong sona kanang inyong choir-choir wa ginay kapuslanan kanang inyong simba-simba may pagnangguna mo dinis uma na apa mo'y makita sa kaadlaw dito kamo pay symptoms pare tinuod man sad ikaw may ana si bots pare unsa man ang pare diha buhatag nagpiso muhatag na ninyong piso ang pari diha, iganto ninyo, eh piso pa man to'y pliti sa skin. Huwag yung muhatag. Asam-san muhatag ang pari, galisod ganis kulikta. O niya, kung sa may resulta, tungod atong gimisunderstood me, muraming nagkabuwag-buwag kadiyot. Ako niingon yung kusa kong kogalingon, bahalag mamiya mong tanan, mupadayon ko aning akong pag-alagad. 1984, kuan pa ko ato, mga 19 years old. Kuan ko kanang si Kanyer Collins, mura grade 12 ka na karun. Nako, bahala nagmangundang mong tanan, mupadayon ko. Kana Giusiano, mura rabag unsa. Ana, mura sa ginsa na. Na ana, kung saman, huwag mo siya mahitabo. Dupha niya, huwag mo siya mahitabo. Muna yung mga pulong akong mabati sa una. I-misunderstood yun ba? Nakaroon, di ba po, tinanakumudag dupa-dupa? Gidupan yun. O, gidupan ako eh. Nakaroon, tungod ani akong dupa-dupa, nanindot ng atong simbahan. Tungod ani atong dupa-dupa, ang among lugar dito, kahugan, sa pangdako, o amang ginaablihi karsada, ang butkag maablihan na ba nagkarsada karon, dugay-dugay na maginansigimig pangandoy. Ah, dako kay ko ditong natampo aron maagian og habal-habal. Sobra na siguro mga 2,000 kasakop semento ako napada dito. Pila na kay amounts kwarta nga gikan sa kong dupa-dupa nga tuan ako dito gi paambit. Ana, di na maihapo eh. Haron lang yun maagian og habal-habal na ang mga senior citizen makaadto na in towns barangay aron mo kubra sa ilang kuan kay di na madaglakaw dito 3 ka kilometro niya magtungas mga tiguang mamatay sayo
Hadlok mo sa kay kabalhabal. Ignon ro masas mga habal-habal driver. Di rabani mo makubra og di ka mo adto dito. Sa unsaon man ani oi? Di na pwedeng ihatod sa dili kanang sakay lang gidire. Pero ti man kuyawa ni dog sa Jesus, piyong-piyong lang diha manan. Piyong-piyong dayon, perting law mga to padong sapa. Piyong unsa naman ni dog? Na piyong lang hapit ta mo abot. Nga ikadapsot ba mo an? Uy, unsa man ni Jesus ni? Kuan lang libaong lang, pero hapit na ko tumaligid. Pero tungod ana tabang-tabang dito nakahimo yun. Onya kong niundang pakuadtong pagsaway kadtong pagpangsiging muari sa kog simbahan isa likway sad sugdan mo ko isa likway apil pag ani mga pari usahay sa likway nako aran kada yun atubangan yung mga tao ba ay pag apil-apil diha wa kay ibang kaagan ani di ka kamaong ani ana ba yan atubang as daga mga tao. Lingkod lang sa taong kusdaplin, agas ang lusok sa mga luha. Nga, sige lang sa kong ingon nga, okay, angayan, masad ko niyang kasabaan kay pari ko na siya. Nga, ako diri, ordinaryo ragod ko. Nga, magsige rin kong tanaw ba na ko, ako lay magpari niya. Pero maingon sa ko, ati ko magpari, magminyo ko, ana sa ko sa una. Pero ang ako, sunod yun ko diya simbahan, sakit oy. Abi hasta gani pag-abot na ko dinhi sa atong parokya. Kadaghan ni nga na ko din tambaloslos, hingwarta, ana, no? Ano mo dya? Alang, sawayon kita ba? Ako, maghilak ba ako? Nakahilak. Kapilan ako nakahilak ng atong parokya. Pero, maingon yun ko, maugin ni Lord ang pagpangalagad. O kung mauna na itong kinaiya, di na tamahadlok musunod sa sugo sa Ginoo. Basta kamauna tang mutan-aw nga ang ako din kasakit kana di ay hindi ko dawaton sa kong isig kataw kuan din na mao din ang panahon nga naliwat ko ni Kristo. Muna dili ngilad baya nga mga ambisyon tang muliwat ni Kristo. Kaya kung di ta mga ambisyon nga maliwat ni Kristo, maliwat gitas demonyo. Di ba? Muna, ayaw mo kaigking kung muingon ko kanang tawhana, no? Liwat gina ni Kristo. Wa ko muingon nga siya si Kristo. Liwat ba ang mga buhat? Ug unsa mang buhata ang makapaliwat na tong Kristo? Kana yung mudawat tag mga persecutions, pagpanglutos. Kana bang kamaupatang muhigugmas mga taong dili mahigugma nato? Kana maunay makapaliwat na tong Kristo? Kana bang dili ka masuko sa mga taong sigig kasuko nimo? Kanang dili ka mo baos o ngilad nga pulong sa mga taong gasigi o hatag o ngilad nga ko ang mga pulong nganha nimo. Ana, no? Niyang sabay, liwat mong Kristo o liwat sa demonyo? Kana, muna yung nindot. Di na mo manglibak. Di na mo masuko. Suko, sahaja. Asag nilang udigil kay ta maliwat ni Kristo o 24/7. Sagdi lang, basta ang atong effort, makabawi dayon ta ba? Ayay, naliwat man kos demonyo, balik dayon na rin. Ayaw lang sa pagpadayon diha. Nga, ako bitaw na lang sa panahon na demonyo yung kay kustanan. Ano bang, dali masuko, saputon, magyaw-yaw, anak, pero ini kaamgo na ko, ayay, kauwaw at to Lord, wa na dyan ko maliwat ni mo. Maningkamot dayon ko on saon pagbawi. Ana ba? Muna'y gitawag og perseverance. Matod pa sa mga champion sa atong spiritual life, mga tao nga mga santos, muingon dahil na sila, dili ipon sa Ginoo, kapilata na dagma, kapilata na pakyas sa pagsunod niya. Ang iyang ipon, kapilata mo bangon, aron mo padayon pagsunod niya. Muna'y nahitabo sa mga santos. Dili sila mga liwat ni Kristo 24/7. Pero liwat sila ni Kristo ang ilang kasing-kasing. Si San Pablo, usa kang ngilad kaayo nga tao. Daghan sa siyang mga kapakyasan. Daghan siyang mga matod pa niya na ay tunok. Tunok nga gibutang ang yawa nako. Nakatulod yung kunangayo sa Ginoo nga kuhaon ni kay maon ni maka makapadisturbo na ko kaya di ko maliwat ni Kristo. Pero unsa may gisulting Kristo,
ay ayaw nila na kuhaa, Pablo, ang akong grasya, anaa ka nimo. Pasabot, nakakita ko sa imong kasing-kasing, nakakita ko sa imong pangandoy, na gusto yung kang maliwat na ako, pero huyang lang ka, naalang kay kahuyangan. Muna ka ng atong kahuyangan, ay kahadlok ana, mantan, bana ka, niya, nakahikap yung ka, tumubog short, kinahubog-hubog ka, kahuyangan man na, niya, kasabaan ka sa imong asawa, ingna lang yun nga, kasaha mang yun ko day, niya, nahigugma mang yun ko ni mos, tinuuray, nako alang yun ko ato, natintal ko, niya, di man yun ka niya sabton, tamparoson pa ka, lundaan pa ng imong naong, kay luod kay ka, aw, dawata lang, ana, lundaan magkaning naong ni Kristo, nga wag ito muhikap at tumubog short, ikaw pa bang nihikap yun? Di ba? Nakasuyop yun ka, kay huyang yun ka, sana damag yun sa barkada, kasuyop man yun. Pero pati kung imong undang good, sa una, kada simana, katulok ka mo suyop. Karon, kausan nila sa usakabuan, kanya masakpan pag yun ka. Ah, dawata lang. Pero ang imong paningkamot, naa naman yun ba? Huyang lang. Ang Ginoo ana mo tanaw nato nga liwatan niya. Ano siya? Di na kinahanglang perfect kita. Ang gikinahanglang si Ginoo, mulahutay ta pagsunod niya, bisan pa from time to time, nagkapakyas-pakyas ta. Og maunay, makahatag na tog tinuod na kalipay sa kinabuhi. Munang muingon ang atong salmo. Sa to itong salmo? Limot naman ko ato. Ano sa to? Ang tibuok yuta magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kinsa may makapasinggit sa tibuok yuta sa kasadya ang mga taong liwat ni Kristo. Katubang makalahutay sa pag-antos o sa paghigugma sa iyang isig katao bisan pa magnag-agas ng iyang mga luha. Maugid na ang makapasinggit o kalipay ngadto sa uban. Hibaw man ko nga dili tanan nga nipalit na tong slat, hayahay ang kinabuhi. Nay uban hastang ilang snacks, ilan ang gisakripisyo, hastang ilang igpapalit og bag-ong cellphone, wa na lang nila gipalit, gubao na kay taong cellphone kay ipalit og slat. Di ba? Na ganiti nga uban nga nipalit og slat, gibaybi ay sa iyang kailang, na palit-palit katuom sa kanang siyanoy. Katubang dili sa taon mga Katoliko, pailad man ka ng pariya. Ana. Pero, congratulations sa nidawat sa pagpalit, nakasinggit, nagkalipay ang atong mga parokyano dinhi nga magtanaw ang atong simbahan. Na, anang, makaingon kita, naagay gibuhat ang Ginoo, no? Maramasan mo buhayin taon. Eh. Ano ba? Singgit mo sa kalipay. Magtana na, dinhi gahapon, autong-tong sungadlaw, pa-picture dire, sigigi siya, lingi-lingi, pa-picture dire, kay nindo siya kuno kay, nako, kapila man ka naka-tampuan eh. Di siya, di nako kaihapa dire, wa masag kong magtimaan, pero sukat yun kung nakakita ni mo, mga almost 2 years na nga, maligi akang slat, mapalit yun ko, o labing minus, o sa kaslat, o nang pertingin niyang pa-picture dire, kaya naka-appel yun kuno siya ani, nako sige na di akilid ka nang naang bangko ka nakaapil ka na ana no nya nakamalipayon kay siya nga nakakita din eh nakasinggit ang iyang kasing-kasing og kalipay tungod nato nga nagsakripisyo hay ay napasalamat kita pero gahapon gamay ra man taghalin atong halin gahapon kay 74 slots ra pero daghan sa niyo eh no atong pakpakan ang namalit no. Uy, nausab na ang atong total. Ang total slots na itong nahalin, niabot na og 5,000 slots. O, di ba? Pakpak! 12,000 kinahanglan, patag mga 7,000 anika slots na. Pero, way siguro na, sunod tuig, atong tuig naman, basig sunod buwan, hurot na siguro niya eh. No? Daghantang mag-ambisyon, nga maliwat tas Ginoo, nga muhatag kana maogin ay tuburan nga makasinggit ta sa kalipay tinuod ang luha muagas atong mga mata usahay ang
dugo muaga sa atong lawas sa atong pagsunod ni Kristo, apan maunang panahuna nga ang ato sang kasing-kasing makasinggit sa kalipay, ug ang kalibutan muduyog nato sa pagsinggit sa maong kalipay. Munay trademark sa usa ka tinun-an, usa ka follower, usa ka disipulo ni Kristo dinhi sa kalibutan. Manindog tang.